Pagbantay basin adunay tao nga magadaot kaninyo pinaagi sa filosofiya ug kawang mga pagpanglimbong subay sa tradisyon sa mga tao, subay sa unang mga kalagdaan sa kalibutan o dili sunod ni Yeshua. Na, klaro kayo. Bisan ang simbahan sa Kulos, gilinla o gilimbuman gud gyapon. Mo nagwalingan sa ni Pablo, mo gali nang English sa verse 5, sa verse 6 nga, as you therefore receive Yeshua, the Adonai, so walk in Him, rooted and built up in Him, and established in the faith. So kung dili gud ka malig-o diha ng Yeshua, dili gud ka makagamot diha ng Yeshua, dali na kay kamalimbungan. Ngomit ka na sa verse 8, naging siya diri dayon nga, beware lest anyone cheat you. Cheat, saan nang cheat? Gilimbungan ka. Through philosophy, pinaagi sa mga nindot kayo nga mga pagpasundayad sa kahibalo, philosophy. And empty deceit according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Mashiach. At pagkadaghan kayong ilimbong, so mo na, dili mo founded